Ginasubay na sa kapulisan ang tanang anggulo sa pagdunggab patay sa 21 anyos nga babae nga graduating student sa General Santos City. Lunes sa buntag, Disyembre 8 ning tuiga, dihang nakaplagan ang biktima nga si Miyuki Tsukasa Kim, estudyante sa Mindanao State University kun MSU Gensan nga nagkadugo ug wala nay kinabuhi sulod sa iyang kwarto sa barangay Apopong. Ana sa 15 ka mga sama dinunggaban ang nahiuguman sa biktima. Gipailawom na sa autopsy ang patayng lawas ug ginahulat pa ang resulta niini. Subay sa report sa kapulisan, naginusara si Kim nga nahabilin sa ilang wala pa nahuman nga balay ngadtong Domingo sa gabi, Disyembre 7, kinilakaw ang iyang maginikanan. Nahikurat na lang sila pagkabuntag nga patay nang madiskubrihan ang biktima. Pagpangawat ang nagunang motibo nga ginalantaw sa kapulisan, human masayran nga nawala ang kwarta o pipila ka personal nga gamit sa biktima. Doon na tulo ka persons of interest nga ginatutukan ang kapulisan, samtang padayon pa ang pagpangita og ebidensya, ingon man ang pakikinabi sa mga saksi. Lakip na ang pamilya. Nanawagan karon ang General Santos City Police og kooperasyon sa publiko ug ipahibalo dayon ang bisan unsang impormasyon nga makatabang sa investigasyon aron masulbad dayon ang kaso. Gikundina sa MSU Gensan ang brutal nga pagpatay kang Kim. Sa gipagawas nga pahayag sa universidad, gikasubo sa tibuok MSU community ang kamatayon sa biktima nga graduating sa College of Fisheries and Aquatic Sciences. Sumala nini, walay bisan kinsang estudyante ang angay mabiktima sa linuog nga krimen. Giyawhag sa MSU Gensan ang mga otoridad nga tutukan pag-ayo ang investigasyon ug paningkamutan nga madakpan dayon ug mapanubag ang responsable sa kamatayon ni Kim. Padayon sab ang pakig-alayon sa universidad sa mga security ug law enforcement agency aron masiguro ang kaluwasan sa mga estudyante. Nagpaabot sab og pahasubo ang MSU Gensan sa pamilya, higala ug classmate ni Kim, samtang padayon ang pagpanawagan ng hustisya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.